Sir, musunod kong trabaho din sa inyong opisina. Ikaw? Mo trabaho dire sa opisina. Mao lagi, sir. Kabalo kang manilhik. Kabalo, sir, gamay. Kabalo kang manghipot og mga papilis. Kabalo, sir, gamay. Ah, sige. Dawaton ko na ikaw. Kining, sir. Pila man po na akong sweldo. Ang gamay po. Three drinks in the house. Nindutag trabaho sa kong tatay Guliat? Manaod og sungay? Manaod og sungay. Usa man pagtaod sa sungay. Tuo bagog ko. Oo, lagi manaod og sungay. Kaya nakadungog dyan ko ni nanay kaganina. Mayang ginas tatay. Ingos nanay Ikaw, Poldo, makalagot ka yun. Tauran dyan ko ni mong sungay. Three drinks in the house. Mr. Announcer, manawagan unta ko. Sige day, padool diri sa microphone. Kung naminaw man, ang akong bana. Nanilayas. O gidala nga akong 5 ka anak. Dong. Palihog lang. Ibalik ang upat. Tungod kay. Sarahi mo diha. Three drinks in the house.